Patay ang magtiayon, human gipamusil, samtang nagsakay sa ilang motorsiklo sa Dato Paglas, Maguindanao del Sur. Atol sa insidente, swerteng nakalingkawas ang kuyog nga 14 anyos nga anak nga babae, kinsa nakasaksi sa maong pagpamusil. Ano ang report ni Efren Mamak? Sa video sa usa ka residente, makita kining tulo ka mga sakay niining natumba nga motorsiklo kung asa duha niini nagbuyod na sa kalsada sa barangay Damalusay, Dato Paglas, Maguindanao del Sur pasado alas 7 sa buntag adlawng Sabado. Gipamusil di ay kini sa wala pa mailhing sospek. Giila mga biktima nga usa ka 50 anyos nga lalaking driver ug miyembro matud pa sa Council of Elders sa Pandag, Maguindanao del Sur. Damay sabang asawa ni ini nga nag-edad og 54 anyos. Gidala pa mga biktima sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Human pulos nakaangkon og tigduha ka mga igo sa bala sa dughan. Samtang luwas sa pagpamusil, ang 14 anyos nga anak nga babay sa magtiayon nga kuyog sa maong motor kinsa nakasaksi matud pa sa pagpamusil. Temporaryong giatiman na kini sa PNP. Sumala sa kapulisan, patabok na unta ang maong mga biktima sakay sa ilang motorsiklo sa kalsada aron motambong sa usa ka giingong Kanduli celebration sa maong lugar. Dihang gipamusil sa sospek nga gilayong misibat human sa krimen. Hustisya ang panawagan sa kabanay sa mga biktima. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa sospek lakip ang pagsuta sa motibo sa pagpamusil. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.